Giplastar na sa Department of the Interior and Local Government kundi ay LG11 ang local transition teams alang sa hapsay nga paghulip sa bagong administrasyon nga midaog sa milabay nga eleksyon. Sumala ni Alex Roldan, ang Regional Director sa DILG11, andam na ang mga local chief executives hilabi na sa mga outgoing officials sama sa gobernador ug mayor nga mukana og udi kaha magpabilin sa ilang katungdanan hilabi na sa mga napili pag-usab. Required na siya, labi na sa mga mo take over ng mga bagong administrasyon nga ang existing mag-organize gina siya og transition team nga prepare anto ng mga dokumento nga i-review sa sunod nga sa musuluray nga administrasyon. Ang musuluray nga administrasyon nagahimo po na siya giyang sariling team nga mo review sa mga papeles. So this will be a series of discussions and meetings karon kay di maguna ma-digest dayon ang mga information. Sumala pa ni Roldan, obligado ang usa ka chief executive nga mumugna og transition team aron dili madilatar ang serbisyo ngadto sa katawhan. Ug ugaling magmagahi, posibleng pasakahan og kaso ang usa ka mayor o gobernador og dili makahupot og bisan unsang public office. Dili man pod necessary nga magka-problema tungod kay ang maglangkob sa transition team kadaghanan ana mga plantilla position, mga department heads sa existing sa nga dili makabyuhan sa next nga administrasyon. So mao na siya ang magpreparar niya na tanan. So bisan pag ang mayor dili na kaayo mohimo og mga katong outgoing, dili na kaayo mohimo og mga action but ang katong transition team mao na gito magtrabaho tanan. Gipasabot sab ni Roldan nga posibleng mausab ang prioridad sa gobyerno kabahin sa mga programa apan magdepende gihapon sa muhulip nga bagong administrasyon ug ang pondo nga gigahin na sa naimplementar na nga mga proyekto dili pwedeng magamit sa ubang programa. In fact, bisan kami diri sa DILG, naghimo naman mi og report para sa incoming kung kinsa man ang mamahimong mapili nga sekretary. So i-ready na po na siya, nagpadala mi mga report tanan para istudyuhan po nila so that by the time nga sila na mo take over, kay balo na sila. Of course, mausab ang mga prioridad or strategies. However, naay mga di nila mausab. For example, mga projects nga existing nga ongoing. Dili pwede nga ang pundo nila ito gamiton for other purpose. Dapat ihagi na gihapong sundan. Then maghimo na lang sila og bag-ong investment plans. Normally, naghimo na mga investment plans sa lokalidad. Matud sa DILG11 nga sa ikaduhang semana sa Hunyo, kinahanglang nagkasinabot na ang duha ka partido alang sa hapsay nga pagkanaog o paghulip og katungdanan. Ang DILG is tasked to ensure nga dili mabakante ang serbisyo. Kay dili mo pwede nga nagtuon pa bago mahatag ang serbisyo, dili na siya pwede. Naglaom ang DILG11 nga sa unang usa ka gatos kaadlaw sa bagong administrasyon, kinahanglan nga klaro ug ma-establish na ang executive ug legislative agenda aron malakip ang gikinahanglang pondo sa ilang isumiter nga budgeting plan. Sa Hunyo 30, formal nang mulingkod sa renda sa gobyerno ang bagong administrasyon, ingon man ang mga nidaog sa 2022 elections. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.